Flashback. Welcome to City of Sonora. Welcome to the Bambang! Bambang! Diba? Kailan? Simba sama? Simba. Gupuan na sinyo. Ang garden ba, mother? Naka-record na? Oh. Look at the garden of mother. Okay, bye. Garden ni Lala, bye. Garden ni Lala. A few moments later. Ligog dagat. Isa. Ini si mana mo? Greg. Greg. Mana mo? Mari. Jo Mare og si Gerald. Gerald boy. Tara. Hala, unload mo diri kayo ni. Ismog dito sim. Kamoy na lang kaboy. Ay sus, ismog dito kaya lagi ni. Lingkod sa tuwa. Wala bugsay kay ko. Pamugsay. Puli na lang yan, puli. Isa. Patay nun. Gede siya. Ayaw, bugat lagi kaboy. Kaya lagi na eh. Ay! Dili ka duwa tisil, tipo kamoy dili. Patay na, unlo di ron. Ya. Unload. Isa. Okay. Punta ka dayon, grabe po mo. Patay na, unlo di ron. Dili kaya ra. Unlo lagi. Punta ka duwa, unlo yun. Alam. Langoy lang ka? Langoy lang ka, Jamari. Langoy lang ka? Nakay, kay. Asa banda Greg? Tunanta kay. Gapo dito, makakitag corals. Sige nga ni, corals. Shimran! Ambak na! Ha? Ikaw ba lang? Gulit, galing lang sa kuha ba? Alay, ambak na! Ipadulu. Ano, abre ko yun. Muneng mata niya, te. Sasa. Mane. Asa mata na na? Parang yellow? Ako, anak mo. An ate ah. Sana yung kinaong aso tang nipian para ayo na kana pwede na ikaw nun? Oh, pwede na. Okay guys, kaano ko yung first blood! Me. Ami, murag kuan. Gatas. Murag ginakaon yung dagat. Nami diri sa Mambaybay sa Sitio Tumoy, Barangay Luzon. Diri may nagaligo.
Karon medyo low tide lang siya. Pero pag high tide ni hanto daraw kana na mga halaman kana nanay dagat. Kanang kahoy makita ninyo nanay dagat. Drami na dili ko. Drami na gambak-ambak ko. Tugas si tanan green. The next day. Okay, nga tuloy bukid. Muna siya amang buntit na kuan. Buntit na kauban. Bukidaan. Bukid na daan. Bukid na daan. Nakita pa ni mo para pati siya. Tara, muna si Tata. Muna sa kapos bukid. Si Bibi. Prepare na, muna mo magamit. Asa to kaliro na ko kayo para pista. Eh, namin sasakyanan. Muna yung duha ka kuha no, mga duha ka mangunguma sa bukid. Dago ka na siya guma. Pag ma-harvest to, milyones na naiyahang makuhan. Milyones. Okay. Saka na mi. Nakatulog yung mas relax na lang yung ice cream. Lugat, gano. Kupras, kupras diri oh. Ayo goy, bus yoy. Mo ni mga busing na mo diri sa bukid. Kupras sila kupras. Yaplos TV, yaplos. Yo. Ano yung kupras? Ano yung mga sendiro diri, mga big boss sa bukid. Mga busing na mo sa bukid ni. Kupras sila oh. Goy. Mga tingkat-kat sa mga diri kuan. Pucukan. Founder sa Lugsong deh. Founder. Busing diri sa bukid. Bida deh kali. Bida ni malayong may diri boss. Parating mamigapong kuan. Awa mo kaldero oh. Pero tindak ko ah. Babaw pa. Okay, nabot kami. Muna ang sugod sa muang kuandre ha, farm na dako kayo. Ma? Amo ni? Okay. Kani kabot kinsa ta iya diri sa wala ba? Lan badang ni ma? Kani mo ni amo tumaw na gini mo bukid. Ha? Mo ni mo bukid kini. Sugod na dira. Nami payag diri, nahagbong pa ko sa mas payag. Ha? Natumbahan na yung taon sa lubi. Mo ni yung payag sa una oh. Gubaonon kay gabok na pod. Okay. Awa na karahan. Daot na kayo mong payag sa una. Telepon mi naga. Telepon mi naga horno. Ha. Hagbong pa ko ani sa una. Ha. Huh. Ni. Okay, dalamig bagol para sugba. Sa balay, naglilito. Asa sa green. Ay, kagamay. Kamay. Ay, bebe. Asa? Pay tayo pag green. Magka naman itong kuan eh. Patay, basta. Iya bukan full bit-bit. Adaghan naman. Ay, kala man. Karad ako kayo.
Ah, buwa ba? Okay. Abot namin sa among pinakabukid kung asa ang mga tanom ni mama. Tara, oy, naghubo pa dyan. Kita sa kamera. Mao ni ang farm ni mother. Ha, naghubo. Wala eh. Pwede rin po na matanggal. Una. Dito maisan. Dako ka sumais mama eh. Ang payag. Ha? Dire kamote dito kamutihan. Ang inyong hati bibi, asa man inyong hati? Asa ti bibi dai? Ayang payag. Ya, atong hindi ako apa to. Adto ka ingon, kana di ka na pud ngari, iha na adto ako nga ngari nga ako. Ha? Padalo no sa mga maisan so tiniila sa atakay. Dili pasakon kundi magtiniil. Kamote. Kamote daw mama. Kamote mama. Dagkuan din na mo oy. Ko naman dito. Ko naman din na. Di man mo mga tuglayo diha. Dir. Kadagko naman din mo kamote. Gagmay maragad. Saan mo glayo? Mais na. Mais lang mais sa mong gi ko.